Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinakapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Psalm 31:15 says, "My times are in thy hand." Romans 8:1, "Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus." Matthew 12:34, "Out of the abundance of the heart, the mouth speaks." Matthew 12:36, "Every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment." Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios na ining adlaw, kinahanglan ang atong pagsunod sa atong nandan nga standard operating procedure nga mao ang paglimpyo sa atong kalag. We have to flush out any personal sins that we have committed today. Maybe they are mental attitude sins, lingual sins, or overt sins. Kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini sila isugid. 1 John 1:9 nagaingon sa ining Ingles, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins, it is faith alone in Christ alone." Walay laing manuluwa si Ginoong Jesucristo ra gyud. Acts 4:12 nagaingon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gipadangat kanamo aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Lamdagi kami sa balang Espiritu Santo sa among pagpadayon niining among spiritual momentum aron makabuot kayo namo ang among tumong, among espirituhanong paghamtong. Salamat ni among Bible study sa YouTube, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome no sa kanyong tanan. Pasalamat ta sa Dios nga patang gipabuhi ang tuning higayuna kini timailan nga nagapadayon paglihok ang iyang plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Buhi pa kita karon ini atong lawas, gumikan lamang sa kaluoy, kortesiya, gugma, o sa grasya sa Dios. We don't deserve it. Busa, atong pahimuslan kini karong grasya nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of the Trinity. Ang doktrina o pagtulunan bahin sa balaang Trinidad
ug ato namang gitun-an sa miaging mga adlaw nga kining maong pagtuon sa balaang Trinidad may nungdanon kaayo kining masayran nato nga mga anak sa Dios, kay dili kita makatugkan gayud kinsa ug unsa ang Dios kun dili natutunan ang iyang mga kinaiya. Kay usa kini kapag tulunan nga dili kasagaran, pagtulunan sa Kristyanismo nga dili kasagaran. Wa nay laing tinuohan, wa laing relihiyon, sekta o filosofiya nga nagpasiugda og usa ka Dios ug nagasangya usab nga anaay tulo nga mao ang Dios. Kining dayag nga pagtulunan nga daw nagkasumpaki, wa magpasabot nga dunay tulo ka Dios sa usa, kundili kanang maong usa ka Dios adunay tulo ka nagkalahing persona kinsa managsama nga way sinugdanan ug walay kinutuban. Kini silang tulo na nag-iya og managsama nga gikinahanglang mga hiyas. Ang matagsakop sa Dios nung kinaiya, ang Dios ka Amahan, Dios ka Anak ug Dios nga Espiritu Santo, managlahi nga persona. Tagsa-tagsa kanila na nag-iya o managsama o way katapusang mga kinaiya o hiyas. Ang Dios usara. Atong klarohon kana nga usaray Dios. Ang Dios usara sa iyang kinaiya apan tulo sa iyang persona. So, ang matag persona sa Dios nung kinaiya adunay piho nga katuyuan alang sa way katapusang kabubuton ng plano sa Dios. Kaya ang balaang kasulatan nagpasumikad o nagkalahing mga buluhaton sa matag persona. Nga ambiti sa dungan sa ubang sakop sa balaang Trinidad. So, ato namang nasayran nga God the Father is the planner of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation, and God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. So ato gihapong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon may tungod sa mga kinaiya sa Dios. So ato namang nasayran just a review nga dunay na po ka nag-una nga mga kinaiya sa Dios. Okay? Ang nag-una niini ang iyang pagkahingpit nga kabubuton. Sunod, ang iyang pagkamatarong, hingpit kining tanan. Hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hostisya, hingpit nga gugma, hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit nga pagkasayod sa tanan, hingpit nga labawng makagagahom sa tanan, hingpit nga pagkaana sa tanang dapit, hingpit nga dili na mausab, ug hingpit nga kamatuoran. Now, kagahapon, dinto menta mohonong sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kinaiya sa Dios. Okay, anhi kita karon modupot sa pagkalabawng makagagahom sa Dios. His omnipotence. Okay? Omnipotence kini. Omni, all, ang tanan. Potence, power, powerful. So, all-powerful ang Diyos kay labawng makagagahom man siya. Okay. Una sa tanan. Ang Diyos makagagahom sa katanan, way kinutuban ang iyang kagahom o autoridad. Nagagarantiya ang iyang pagkagamhanan sa tanan nga alang sa Dios walay butang ang dili mahimo. Nakanas Lucas 1:37. Kung limitado pa ang Dios, bisag unsa pang katarungan ang pagpigot ipahamtang sa kinaugalingon aron nga subay kini sa iyang kinaiya. Ang Dios makahimos tanan nga buot niyang pagabuhaton.
Apan mahimo usab nga dili niya buhaton ang tanan nga iyang mahimo. Episo 1:11. Ang pagka makagagahom sa Dios mao ang labaw nga Dios nung gahom sa balaang Trinidad. Ang Amahan, the Father, gitawag og gamhanang Dios. Job 11 versikulo 7. Ug ang iyang gahom walay katapusan. Roma 1:20. Now ang gahom sa anak mao'y mibuhat sa universo ug karon nagagunit niini nga mao'y nagapanahutay sa dagan sa kasaysayan. Isaías 40:26, cross-reference Colosas 1:16-17, Hebrehanon 1:3. Si Ginoong Jesucristo gitawag usab og labing gamhanan, Dios nga gamhanan ug labawng makagagahom. Henesis 17:1, Isaías 9:6, pinadayag 4:8, pinadayag 19:6. Og sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Roma 1:4. Ang Espiritu Santo sa laing bahin nagasangkap sa Dios nung gahom ngadto sa mga magtutuo aron sila makatuman sa plano sa Amahan. Zacarias 4:6, mga buhat 1:8, Roma 15:19. Now, atol sa iyang pagpakatao, si Ginoong Jesucristo milimiti sa kinaugalingong paggamit sa iyang pagkadiyos aron siya mopahiuyon sa inistrikto ngadto sa plano sa Amahan. Juan 5:17, Juan 6:65, Juan 8:28, Pilipos 2:6-8, ug aron iyang magamit ang gahom sa Espiritu Santo. Isaías 42:1, Mateo 4:1, Lucas 4:18-19, Juan 3:34. Ang iyang tuyo mao ang panghimatuod ngadto sa mga magtutuo sa panahon sa simbahan nga ang pagsalig sa plano sa Amahan o sa gahom sa Espiritu Santo maoy gikinahanglan aron sa pagkat-on, pag-isip o paggamit sa doktrina sa Biblia ingon man ang pagtuman sa Kristohanong pagkinabuhi. Now, mao kadto ang atong pagpatinaw kanimo. Of course, as we go along, anapay ugmad gayud niini, pagpatinaw, pagyugdugang. Karon moto ta sa iyang pagkaway pagkausab. He is being immutable. Mao kada in English, dili na mausab. Okay. Why pagkausab ang Dios, ha? Ang Dios, ako na pong giusab kining pagbatbat, ang Dios walay pagkausab. Dili siya makahimos pag-usab ni daling mausab. Bugos ang iyang pagkalig-on. Ang labaw uyamot ng mga desisyon sa Dios. Ang iyang pagkasayod sa tanan. Ang iyang pagkamasaligan. Gani ang tanan niyang mga kinaiya, dayo na kana. Dayo na kini silang managsama ug maura gihabugon. Números 23:19, Salmo 33:11, Salmo 102:27, Malakias 3:6. Way pagkausab sa iyang pulong ug sa iyang mga buhat. Adunay pangutana nga sagad ginasukit sa manini. Kung ang Dios gamahanan man sa tanan, di ba siya makausab sa bisag unsang buot niya? Dili. Ang matag kinaiya nahiuyon sa iyang pagkamasaligan. Way kinaiya ang makahimo sa pag-ilis o makabuhat sa kinaugalingon
nga nahigawas sa ubang kinaiya sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios dili mubuhat nga mabalhin-balhinon o binuot-buot o makalapas sa unsa na iyang napahamtang nga dikrito. Busa, ang pagkalabawng makagagahom sa Dios dili makahimos pagpatigbabaw sa iyang pagkadili mausab. Gikan sa pagkadili mausab sa Dios, mutunga ang iyang pagkamattinumanon. Lamentaciones 3:22-23. Ang malaang kasulatan mibalik-balik sa pagpahayag nga ang Dios matinumanon sa kanunay. Siya kasaligan, dili gayud pakyason sa Dios si bisan kinsa. Kasaligan siya nga mutuman sa iyang pulong. Mga Hebrehanon 6:17 sa 19. Walay mausa sa iyang mga saad ang napakyas. Primero Hari 8:56. Bisan pag dili kita matinumanon, magpapilin gyud siyang matinumanon. Segundo Timoteo 2:13. Diha sa amahan, walay pagkausab o pagpakitag landong sa pagkausab. Santiago 1:17. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Hebrehanon 13:8. Ang Espiritu Santo matinumanon sa pagtabang sa magtutuo sa tanang butang. Juan 14:6 o sa pagtudlo kaniya sa pulong sa Dios. 1 Corinto 2:13. Now, karon mo ta sa iyang kamatuoran. Hingpit ang iyang pagkamatuoran. Ang Dios bug-os nga kamatuoran. Salmo 12:6. Now, ang iyang pagkamatuod atong makita diha sa iyang mga pulong. Juan 8:45-46 sa iyang mga buhat. Salmo 33:4 ug sa iyang mga pamaagi. Pinadayag 15:3. Ang Dios matinud-anon sa unsay iyang gisulti diha sa tanan niyang pagpadayag lakip sa mga mando, mga saad o pagpahimangno. Ang iyang pagkamatinud-anon nagtuboy sa iyang pulong sa kamatuoran. Salmo 1:2 versikulo 5. Ang pagkamatuod sa amahan gipanghimatuod sa anak. Siya nga nagpadala kanako matuod. Juan 7:28 cross-reference Juan 17:3. Bisan sa iyang kaugalingon, si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Juan 14:6 ug diha sa 1 Juan 5:6 ang Espiritu kamatuoran man. Now, karon mo dito sa paghisgot nining bangaw sa Dios nung kinaiya. Samtang anaaman sa tulo ka persona sa Balang Trinidad ang tanang mga kinaiya, wala ang tanan ipadayag nga nagkadungan. Kining nagkahiusang kinaiya apan tinagsatagsa ang ilang mahulagway, hiyas nga mahulagway, ginamit ang mga bahin sa siga o mga siga o suga, sanglit, ingon nga ang Dios usara sa iyang kinaiya, mamanusab ang siga. Ug ingon nga ang Dios adunay daghang mga hiyas sa iyang kinaiya, mao man ang siga. Aduna siya daghang bulok. He has so many colors. Ang matag usa ka silaw sa siga gikan sa adlaw, puro kini nga puti.
apan sa sud sa matag silaw, anaa ang tanang bulok sa bangaw. All the colors of the rainbow. Atong makita kining maong bangaw, sa dihang ang usa ka silaw sa puti nga siga, ipatipas pinagi sa prism. Ang tanang bulok, magagwa gikan sa ubihon nga bulok, ngadto sa pughaw, ngadto sa berde, ngadto sa dag, ngadto sa pula. Makita ta ang gipadayag sa bulok sa bangaw sa atong libot. Sa dihang ang puti nga siga mudanag sa usa ka butang, suyupon kining pipila ka bulok niini, ug ang uban kanila maaninag. Now, sundan ni pagayo ha. Kaya nagamit kog mga laom na pong mga Bisaya. Now, ang mga bulok nga gisuyop sa maong butang, maoy mo determinar sa iyang bulok. Pananglitan, kung ang usa ka silaw sa siga mo igo sa usa ka butang nga nagsuyop og pula og daag, ang bulok nga naaninag sa naasoy butang, ang bulok nga atong makita, usa ka pughaw. Kung ang gisuyop nga bulok dag og pughaw, ang gianinag nga bulok pula. Mao man usab ang tibuok nga bangaw sa Dios nung kinaiya sa matag sakop sa balaang Trinidad, nagpabilin nga anaa og sa kanunay, bisag unsa man kinaiya ang gianinag sa unsa mang bahin sa gitagal nga panahon. Now, pananglitan, kung mangutana kini, makaako ba ang usa sa pagtambog ni bisag kinsa dito sa impyerno? Now, kini pangutanaha, kay mao man lagi ning pangutana sa ubang tao nga, kung ipangutana kini, makaako ba kuno ang usa ka mahigugmaong Dios sa pagtambog ni bisag kinsang didto sa impyerno, matubang mga dili magtotoo? Kini pangutanaha, nagapunting sa pagtagad bahin sa kinaiya sa Dios, ilabi na sa gugma sa Dios, samtang dili una iapil ang bahin sa iyang pagkamatarong o hustisya. Now, kung ibuwag ang gugma sa Dios palayo sa iyang pagkamasaligan, mahog umusangpot ang iyang gugma ngadto sa pagbati nga tawhanon. It will resort to human emotion. Ang gugma sa Dios dili gayud mahimong mabuwag gikan sa iyang pagkamasaligan. Ang bugos nga mga sumbanan sa pagkamasaligan sa Dios nag-isip sa di magtotoo nga hingpit nga dili madawat. Hinunua, samtang dili kita angayan pagadawaton, ang Amahan nahigugma pag-ayos kalibutan, nga gipadala gani niya ang iyang anak aron mamatay isip atong puli, aron sa ingon niya na si bisag kinsa nga motuo sa anak, makaangkon siya og dayon nga relasyon ngadto kaniya. Juan 3:16. Ang sama nga pagkamatarong ug hustisya nga gihatagag katagbawan pinaagi sa buhat sa kaluwasan ni Kristo dito sa cross, naghukom og nagapahamtang og dayon na nga paghukom niadtong nagasalikway sa iyang buhat. Ang dili magtotoo, ang guat ako ragod ni atong klaruhon ragod ni kay muha niya passing. Ang gugma sa Dios nung kagayod mo salikway sa dili magtotoo. Ang dili magtotoo mo ay nagasalikway sa gugma sa Dios. Kasabot ka? So it is the rejection
of the unbeliever. Gi-reject iyang gisalikway ang gugma sa Dios. Apan wa mo salikway ang Dios sa iyang gugma. Nung kagayod mo salikway sa dili magtotoo. Ang di magtotoo mo ay nagasalikway sa gugma sa Dios. So I hope na klaro na nimo. Ananas Juan 3:18 ra ba nag-ingon? Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Now, ang mga kinaiya sa balaang Trinidad, wala magalihok sa kinaugalingon nga nahigawas matag usa kanila. Ingon nga kaamgid sa siga ang tanan nga mga kinaiya ug ang tanang tulo ka personas balang Trinidad ginaaninag sa buhat sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa katawan. Ang ubang mga sirkumstansya nagapagawas sa ubang mga dagway sa iyang kinaiya. Ang pagkamatarong o hustisya sa Dios nagapahamtang og silot ug nagahukom sa mga dili magtotoo. Ang mga kinaiya sa gugma o kinabuhing walay katapusan nagadawat sa pagpunting sa dihang mutuo ang usa ka tawo kang Ginoong Kristo. Ang pagkasayod sa tanan ug pagkahingpit nga kabubuton mao ang gigikanan sa plano sa Dios. Samtang ang pagkadili mausab ug pagkakamatuoran mao ang nagauna kun bahin na sa pagkamatinumanon sa Dios ngadto sa magtotoo. Now, ang usa ka Dios anaa sa tulo ka managlahi nga mga personalidad. Ang balaang kasulatan nagapaila sa kalainan sa buhat sa matag personas balang Trinidad sa nagapadayag ang plano sa Dios alang sa tao. Apan ang tulo ka mga Diyos ng personalidad dili man nagsama ingon nga managlahi nga mga tawhanong personalidad. Walay duha ka tawo nga magkaparihog kinaiya sa personalidad. Ingon sa panag-iya sa mga sakop sa balaang Trinidad. Ang pagkaparihos kinaiya ug sa tulo ka nagkabuwag apan managsamang mga personalidad sa Dios mapahulagway ta og maayo pinagi sa patas nga mga kilid sa usa ka trianggulo. Now, ato ni picture kanimo kining triangle. You see, anaa ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos nga Espiritu Santo. Silang tulo managsama. Okay? Og ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo managsama og susama nga dayon. Walay usa kanila ang minus nga pagka-Dios kaysa uban. Diha lamang nato mahulagway ang ilang mga buhat nga may kalabutan sa tao nga di nang usa ka sakop maingon ta nga kubos kung kini nagabuhat sa naglanlaing mga aspito sa Dios ng plano. Gipakita kini sa pagkamasinugtanon sa anak adto sa plano sa Amahan pinagi sa pag-adto niya sa krus. Juan 4:34. Unya miingon ako, kini nagisugot ni Ginoong Kristo. Ania ako. Now diha sa rolyo sa basahon, daang pakigsaad. O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa naisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Hebrehanon 10:7. Sa laing bahin, ang Espiritu Santo nagapakita usab og pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang pagpadayag sa plano sa Amahan ngadto sa walay pagtuong kaliwatan sa katawan. Genesis 6:3, Juan 16:8. Ang Amahan
Mao ang arkitekto sa plano. He is the architect of the plan. Ang anak mo'y nagatuman sa plano. He executed the plan of salvation. Ug ang Espiritu Santo mo'y nagapadayag sa plano. The revealer of the plan. Inumdumi kanunay nga ang mga paghulagway sa tagtag sa kabuhat sa matag sakop sa balang Trinidad, wa kini magakunhod sa pagkamanagsama tali sa tulo. Bisan tuod og ang matag sakop sa pagka-Dios adunay managlahi nga buhat, dili sila makabuhat og panagbatok sa usa-usa. Dili. Ang tulo ka persona nagbuwag og nagkalahi bisag usa sila nga Dios diha sa kinaiya. Ang mga tao nga dili makapatin-aw ni ining maong halawom nga kamatuoran sa Biblia bahin sa balang Trinidad mukihol sa pagkatinuod o sa pagkanaan nilang katawhan, isip katawhan o kinaraan nga patutuo. Apan ang balang Trinidad dili lisod tugkaron nga konsepto nga dili na makabot sa tuhanong pagsabot. Kung tinuod pa kini, dili na unta ipadayag sa balang kasulatan ang balang Trinidad. Gusto? Ang balang Trinidad masabtan. Tingali pinagis pagsusi sa ikaduhang kaamgid ni ini sa siga o suga. Samtang way kaamgid sa kinaiyahan nga atong ikapatinaw sa hingpit bahin sa pagka hiusas tulo diya sa Dios, ang usa ka yano nga pananglitan mahimo nga makapatinaw sa naasoy nga konsepto. Ang suga, usa ka nag-inusara nga talagsaong butang nga na nag-iyag tulo ka nagkasahi nga mga bahin. Actinic sa in English o nagasidlak nga enerhiya ilabi na sa labaw sa ubihon nga bulok nga bangaw o niya luminiferous sa in English o nagdanag nga enerhiya o calorific sa in English o nagapagguwa og kainit. Now, nagkalahi ang matagbahin kanila. Apan ang tanan kanila nagakahiusa ingon nga siga o suga. Ang actinic nga bahin, nagasidlak nga enerhiya, gipakisama sa Dios nga Amahan. Kinsa dili makita ni mabati. Ang luminiferous nga bahin, nagadanag nga enerhiya, gipakisama sa Dios nga Anak. Nga pulos makita, ingon man mabati. Ang calorific nga bahin, nagapagawa o kainit, sama kini siya sa Dios nga Espiritu Santo, mabati apan dili makita. Now, ugma atong isgutan ang Dios nun nga dekrito, divine decrees. Di nilang una kita kutob pagkakaroon og aton ipadayon ugma magampon ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa imong balang pulong ilabi na nining doktrina sa one God in three persons, ang doktrina sa balang Trinidad. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nini. Dada kami ugma aron kami makapadayon sa kuy-kuy o sa pagsuta gayod, pagkaton, pagdugang nga mga kamaturan, bahin nining doktrina, aron dili kami magakalibog, nga ipatinaw kanamo, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.